Nami sa may Butuan. Butuan. Ha? Ikan mi sa Carmen, ja karon ni nami sa Butuan na. Luag pug kabasakan ning dapita. Oh, lami ka jud karsada. Oh. Tara ba? Ka. Hanip ka jud. Tado na sa una, rapurot pa ni. Kani raprod sa una karon be, kinanindutan nagagihanan kaysa. Ang sunod ani manong diyan? Ano Paul? Ay Hanopol ay ang sunod ani. Kay interior mo ni. Ah. Okay. Siya di nami dari ni ay tugbungan. Nami sa may Hanopol. Una ah. Makapiko Nature Parkland Restaurant. Oh, nag-aabigay mi ato. Unja, ag-ubos danhi. Nay napangpang nak no? Ang ubos na isa pa nga na landslide. Uy, hadlog ka. Hallelujah. Jara. Uy, manubatagaan na simba ko. Lamang po. Hadlog ka. Ato guys. Uy. Wah. Naghadlog ka na. Ibang bunga na para malito din mag-landslide. Ha? Ipang bultan Ano man? para dili ma-landslide. Anong di man malandslide og naibol? Oh, di mo po dong. Ah, Harap na. dinhi. Oh, kita ninjo. Una isa pa sa ubos no. Wah. Oh, kining gialihan og orange. Na landslide ni danhi. Oh, arang hadlog ka gatibil-tibil nas kalsada. Ala. Di hadlog ka. Unsa na ilang 10,000 dani? Nakla. Nakakaraan ang nasa ubos kaya di bago ni siya. Oh, tarag sa pangdako. Oh. Ay, sa pangdako. Oh. Tanawa guys, oh. Nay napangpang sa ubos arang hadlog ka.